Oh, samaan na nang hugas lag pukot. Alang tan-awon lang nimo na. Alalayan ni mog tabang-tabang dito. Pasip-sip tirada ba? Unsa, di ba? Oh. Atong naogon kay mo tabang ta. Pagkaswertihan ako karon buntaga matats kay naulihi ko sa habo pag abot ako diya na human naghabo ang isda pero unsay gihimo sa mananagat gitagaan gyapon kog puyo matas tan-awa ang puyo kung unsa kadako abi na kog puyo lang ang ihatag sa matas gitagaan pa jud ko og dako kaayo nga balo tan-awa naulihi ko matats sa pero nakaisda gihapon ko mo nang daghan kaayong salamat sa atong kapitan diya kap bisag gamay yung kuha gitagaan gyapon ko ninyo salamat kaayo tan-awa matas naulihi patag abot matas gitawag tas kapitan abi na ko sa itawag ihatag ditong balo. Nana po tayo makontent matats. Siyempre ang pinakadabis ang tilapia sa lawod. Mas maayo din magpaulihit ang matats kay naigrasya. Pero kung nauna ko gani ha. Makaisda yapon gugo pero dili ingani nga mga isda, mga balo siguro bangsi ana. Unya kay naulihiman ta. Ako'y sipte kay basig mga amigo. Sunod na mga buwan matats, gamay kay kuha. Kay pigado na po ito panagat karon. May lag-abotik pulo ka banyiran eh. Nagmihita po doy. Kaya kani. Di na mo. Pangsudan sa balay ni. Kaya gapon masudan sa balay. Ginamos. Pero istar po, upis ko kayo. Sudan mo gapon ginamos. Mata yan. Ha, kay mo ni mata sa ulit ako. Pito ka adlaw matats, wa isda karon pa naduguan. Una mo ignorante tag isda ba? Mga kita tag isda burag na ignorante. Tawag nga daot na kita isda. Pito ka adlaw idunggo-dunggo. Sunod matats oh. Oy, Dai dunggo pero gagmay karga. dagan mo isda gani ha. Gagag mga ikuan. Mas bakilo sa to. May na lang kabugas na. Nali po 20. Si 20. Ay reject. Matats. Andam na ba dira? Ambot pila daw sa tong bangsi. Hoy, pila daw sa bangsi ato. Piso. Piso? Piso. Taga maitom, pag-deliver na mo. Piso basta nihit, basta nga na basta nihit gani piso jud na pero dagan naras 80. Ang problema karon kay tagilid ato patagat karon. Si mana na niyo, perting gamay ko, wa ka po 300. Gamay kay ko. Sa naman itong managat tungod aning linog-linog ba. Nya unsay maayong luto atong puyo. Pag-comment lang mo diya, kinsay pinakadagan og comment diya nga unsaon pagluto, kato akong himuon. Kay kung ako inyo pangutanon, iskabichi mo gudabis ato, pero wa ta kabalo. Namaguban nga classic timpla di ba? Anana kay puyo daan to mo to ginatawag nga tilapia sa lawod. Pero sa karon mga pisa ta. Ngapi. Galing ha. Ana man nanagat basta mingawon gid na sa kuha. Dunggo nila ana. Di ba? Naklaro man jud nato ha. Ingon uban nga sigig pangayo. Napod mo ana. Ingana ka basta maayo ka nga tao gani, mapagbigay gani ka. Siyempre ang mananagat mo sugo sa imo ay nadagag likramo. Kasi sugo sa imo tuman dayon para ing dunggo. Humot kaayo. Anak ba? Dili kay salto ka sa trabaho o di ang mananagat makabalo si mga salto ka. Asa makapansinon ana? Ana ba? Bisag operator nga bata pa sa imo, imong respetoon, imong pagkisamahan kay nganuman makasudan biya ka diya, makakwarta, makabugas. Ana lang gud. Sama ana nang hugas lag pukot. Alang tan-awon lang nimo na. Alalayan ni mog tabang-tabang dito. Pasip-sip tirada ba? Unsa, di ba? Atong naogon kay mo tabang ta.